Maayong buntag sa maayong gabi sa tanan, brother. Ani-ana pud kita aron sa pagtuon sa atong pulong sa atong buhi nga Dios. But before that, hangyo ko kamo nga idukon ninyo inyong ulo o ipiyong inyong mata aron ako mag-ampo. Ginoo Lord God, ani kami Lord God, magaton sa imong pulong Lord, tabangan kami Lord nga kini mo masabtan Lord and among kinabuhi Lord. And labaw na ako Lord God nga imong ubos na lagard Lord, tabangan ko nimo Lord God. Kay dili na ko kini Lord mabuhat Lord kung wala ang tabang ugian nimo Lord. Holy Spirit, tabangan ko. In Jesus name I pray, Amen. Sa Pilipinas, uso kini nga common nga mindset sa tao nga dili ko mutuo kung dili na ko makita nga kana nahitabo diri. And usa ko ana nga nakuan nga nanginahanglan ang tawo og pruweba or ebidensya para kana ang tawo mutuo nga kana nahitabo gayod. And according sa akong lula pa, sa akong mama pod nga sa kung panahon nga mukaon ka, dili ka kinahanglan nga isapaw ang plato aron daw kay dili ka na maayo o dili ka na imong future daw murag na sapawan. And kung panahon daw nga maminyo ka, sa ilisan daw kag lain, mo na gingan ko sa akong lola. And dapat ang plato daw mukaon ka limpyo and isara kay nakabantay mo if mukaon mo sa time nga ang hugaw nga plato ipailalom gyud and pulihan ka na og limpyo. And nana kong mama dili daw na tinuod kay wala siya ka experience. Pero sa among silingan tinuod daw kay sila daw giilisan. Pero para nako tuo-tuo ra kana kay wala pud ko ka experience. And makahibalo ka kung kana tinuod kung maka-experience ka sa imong kinabuhi. And kung wala gyud ka gimahal, ilisan gyud ka kung dili willing sa Ginoo ang imong partner sa imong kinabuhi. And base po sa observation ani, dili ko mutuo kung dili ka na mabuhat or dili ka na mahitabo in real life, kining hadlokon kag wakwak sa imong papa. Kay mingon gyud na nga, ayaw gawas dito kay naiwakwak. Ako pod nga bata pa ko, dali ra ko mutuo. Mingon ko nga, alam no, naiwakwak kay nanak kong papa, pero until nagkadako ko, nagka-grow up ko, mingon ko nga, wala man, wala po ko anak experience until giwakwak ang balay. And nakatuka nga tinuod kadto kay na ka-experience ko. So kinabuhi. Lastly, kining observation is nahitabo sa life sa akong kuya, kining dinjabo nga tawag nila nga damgo. Kanang damgo nimo nga nahitabo kanang murag nag-una imong damgo pero murag dili ka katukay, nakalimtan lang nimo. Kini siya exam to sa akong kuya for scholar. Pero before siya take ana daw last month, kana siya nga nagdamgo biya ako nga ni-take og exam and nakapasar daw siya. Pero sa iyang damgo ato, wala niya gikalimti na siya faith nga kadto gayud mahitabo ang iyang damgo. And here's the time nga ni-take siya exam. Ningon siya nga, Lord, tabangi ko sa akong exam. Kay imong gipakita nga panan-awon nako, matuman gayud kadto. And fast forward siyang life, kini na exam na and nagulat siya sa result, mga 4 hours daw and hitabo kadto. Nga kung unsa daw yung damgo, kung unsa yung reaction dito, mo po siyang damgo. Nga kadto nahitabo nga nakapasar siya tungod to sa iyang pagtuo. And dili pud to niya unta pud mahitabo nga nakapasar siya sa iyang damgo kung wala pud to niya buhata sa real life. Kay kini nga time, kung mubuhat ka, nay resulta, pero kung igura ka nito nga, dito ra ka dire, pero nagpundo ka, wala gyud ka nay kahimuan sa imong kinabuhi. And there is sa book of James, Santiago, or gingalan, or other term niya nga, Santiago Matuwid. Ako kining gitimahan og ang pagtuo nga inubanan sa buhat. Ang teksto nga makita sa James chapter 2 verse 14 to 26. Mabasa ninyo kana. Pero ang main point gyud diha nga patay ang pagtuo kung walay buhat. And kini si Santiago usa kini ka sumusunod ni Jesus Christ and nagatuo usab. Kini mangutana ko ninyo, nganong kung kita nituo man sa Ginoo, ubanan man nato kini sa buhat. Ang number 1 na point niya na
is makita nato sa James chapter 2 verse 22. Kay ang pagtuo nagahimpit sa binuhatan. Kung aduna kay pagtuo nagahimpit, ang word nagahimpit is pagkabalaan. And nagaingon si Jesus Christ sa Leviticus chapter 19 verse 2, pagkabalaan kamo kay ako, balaan man. Kung balaan mo buhat ka o pagkamatarong. And sa Ezekiel 32 verse 20, hukman ko kamo sa tagsa-tagsan nyo nga pagabuhaton sa inyong kinabuhi. Mong bisan yang people, kung sa'y buhaton nato sa atong kinabuhi, kinigayod na i-record dito sa Ginoo. And kinigayod, mahitabo ang resulta pod. And kung pagkabalaan ang disgutan, adun na resulta nga pagkamataro. And ikaduha nga observation, nga point niya, ang pagtuo naghimo nato pagkamatarong. Kay parehan ni sa kinabuhi ni Abraham, sa iyang pagtuo sa Ginoo, giisip siya sa Ginoo nga matarong atubangan kaniya. Makita nato sa James chapter 2 verse 23. Kung pagkamatarong misunod ka sa willingness ni God, sa iyang kabubuton ka nato sa itong kinabuhi, may pakigdait kita sa itong katawo, kung sa kaniadto nasuko kita, karon atos lang gihugma kay aduna tay pagkamatarong sa itong kinabuhi, kay kita nagatuo sa Ginoo. Kay ang pagtuo mo resulta og pagkamatarong, pagkatarong sa itong kinabuhi nga gigusto sa Ginoo. Ug unsa man day ang gusto nga kinabuhi ni Jesus Christ kanato, ano gisdot man siya og pagkamataron pareha sa kinabuhi ni Abraham. Makita nato sa Acts chapter 15 verse 29. Mga gipanggili sa Ginoo nga makaisip kaniya nga usa kini kabalaan nga kinabuhi. Kining pagkaon sa mga dili hinalad or kanang makaon-kaon sa ipanghalad sa Dios. Kining sa pagkalag-kalag or sa mga dugo nga namatay, dili ka na maayo atubangan sa Ginoo ug gibawal na pud ka na daan pa sa Old Testament pod. And kana pod usa pa na kabalaod. Pero kung nag-ingon pod ka nga nagtuo ka sa Ginoo, imong tumanon kay ang pagtuo, pagkabalaan magahimpit pod sa imong binuhatan. And ang pagkamatarong, binuhatan ka na o gipili ka na sa Dios para kita gayod mamatarong sa ating kinabuhi, para kita mamatuto diha sa pagpangalaga diha sa Ginoo. And ang ikatulo, ang pagtuo nagpakita og pagkamasinugtanon, obedience ni God kana pagsunod sa iyang gusto nga kinabuhi diri kanato. Kay nag-ingon siya sa Romans 1 verse 5, kung nituo ka, mutuman ka sa sugo. Kung kining sugo, command. And kining sugo, kinahanglan nimong tumanon. Pareha lang sugon kasi mong mama nga, papalit ka. Papaliton ka sa tindahan. Tungod kay, isugo ka, nahigugma kasi mong mama, na kay pagtuon niya, na kay pag-honor niya, imong gituman nga mupalit ka. Tungod kay, na kay pag-honor niya, na kay pagtuo siyang sugo para kanimo. Nga iyang gistorya para kanimo. And ang pagtuo pod, dili ka mobuhat niya na kung wala kay gugma. Diri sa Galatians 5:6. Kay dili makaganahan mobuhat og guro kung dili ka gusto. And ang gusto sa Ginoo maayo man. And wala po siya gikuan po sa atong kinabuhi nga kini makadaot ka nato. Kinahanglan iyan ning sulti aron kita maayo atong dalan sa atong kinabuhi. And that's pagtuo nga kung mutuo lang ka sa Ginoo, mosalig ka, naipadulngan imong kinabuhi. And ang pagtuo nimo, giubanan po nimo sa gugma, kay nag-ingon siya sa John 14:15, if you love me, keep my commandments. And ang sugo sa Ginoo, if gihigugma nimo siya, tumanon nimo ang iyang sugo. And that's pagtuo. Kang pagtuo nag-involve og honor and loyalty diha sa atong buhi nga Dios. And kini, unsay maangkon nimo kung ikaw adunay pagtuo sa Ginoo? Unsa may maangkon nimo sa imong life kung aduna kay pagtuo sa atong buhi nga Dios? Una ani is aduna kitay kasigarodahan sa atong kinabuhi. Diri sa Hebrews 11:1, faith is confident. Aduna kitay kasigarodahan sa kinabuhi nato sa umaabot puhon. And
mariwardan ka sa Ginoo. Aduna kitay kasiguran nga sa langit ka. O adunay kay pagtuo, kay ang pagtuo nagahatag na kanato og kaluwasan pud. Pinaagi sa pagtuo na luwas ka, mong aduna kitay kasiguruduhan nga kita gayod makaadto sa langit. Makita nato ang butang sa umaabot. And that's gihatag sa Ginoo kanato. Murag iyang ipasalig nato nga madawat nato na uhon-uhon gayod. And second, ganti gikan sa Ginoo. Dili pa nato na madawat karon, pero all sa atong mga works diri sa word nagarod kanay record. And kana gantihan gayud kita sumala sa atong binuhatan. Diri sa Hebrews 11 verse 6. Gayon siya gantihan gayud kamo sa Ginoo sumala sa inyong ginabuhat. And kung unsay ginabuhat nimo diri, naga-simba ka, yes. Act of pagtuo na sa Ginoo, pag-honor nimo, nagasimba ka, nag-a-appeal ka diri sa fellowship, nagatuo ka nga, nag-a-appeal ka Bible study. Yes, gantihan ka sa Ginoo. Kay tanan natong kahago diri sa world, ni-record gyud ka na sa Ginoo, and dili ka na makawang. Kaya doon na gayo Ginoo nga nagtan-aw sa atong mga buhat. And third, maayong plano sa Ginoo. Hebrews 11:40. No, kung ikaw nagtuo sa Ginoo, maayo gayud ang plano or adunay plano ang Ginoo para kanimo. Kabantay mo sa kinabuhi ni Jose kung lantaw ninyo, di ba? Nasa process pa yung kinabuhi nga conflict, a lot of conflict pa before pa siya na maayo ang dagat sa kinabuhi. And muto mo nga ang kinabuhi aduna pay process before ninyo makuha ang maayong kaugmaon. Or sa pag-eskwela, kinahanglan pa ka mag-struggle pa sa imong eskwela, sa elementary, high school ka, mo college ka. Pero at the end, pag success nimo, maayo gayud imong madawat. And ang kinabuhi niyo gibaligya siya sa iyang mga igsuon, gipasakitan siya ayo, gikulong siya, pero ang plano sa Ginoo na kaniya. Tungod kay nagpuput siya siyang pagtuo, sa iyang pananawon nga kadto gayud mahitabo ang iyang damgo. And dire sa atong life, dapat padayon kita nga magtuo sa atong buhi nga Dios. Kay ang Ginoo adunay maayong laraw sa atong kinabuhi. Dayon siya sa Jeremiah 29:11, ang plano niya para gayud sa kamayuhan, dili sa kalautan. Isip nga usa ka young people, kung unsay pagabuhaton day nimo, resulta pud kini kung consequences, unsay pagabuhaton nimo. Kung nituo ka sa Ginoo, aduna ka gayoy pagkabuhaton nimo nga limit na kay boundaries sa imong life. Kay si God nagtan-aw kung unsa ang imong ginabuhat diri sa world. And tapuson ko kini sa isa ka istorya sa life nako sa Maynila. And that time, murag makain ko nga uga. Yes, nagtuo ko ni God, pero kulang. And niyan ako nga, Lord, every night, sige ko pray, pero murag yung kulang akong sulod. Nakoy pagtuo ni God, pero murag kulang yun. Lord, gusto ko, Lord God, makakitag simbahan. Because wala ako kabalo sa place dito kung asa ko makakitag simbahan nga gusto ni God para nako. And murag hawang kay sa kong sulod nga anang dili ko makasimba every Sunday, di ko makapil og mga tigo. Ko, Lord, giyahi ko. And that time natulog ko ni mata ko. Nainidiktan ako nga mubaklay ko. And agi sa kong pagtuo nga makakita gayud ako simbahan didto. Nibaklay ko sa unahan, wala ko kabalo, layo akong giadto, pero nakakita ako sa akong gusto. Tungod kay nakoy pagtuo sa Ginoo. And dili pud kadto mahimo nako kung wala nako bani sa buhat. Kay kung gusto ka sa isa ka butang, kung dili nimo na ubanan sa buhat, dili gid ka na mahitabo sa imong kinabuhi. And kung nagtuo ka sa Ginoo, buhaton nimo ang iyang gusto, ay iyang willingness sa imong kinabuhi. Kay para ka na matuman gayud ug ang resulta ka na og maayong plano, maayong dagan sa imong kinabuhi kay ikaw nagtuo sa Ginoo. Ug ang Ginoo gusto iyang mga anak nga ang kinabuhi gayud siyang mga anak maayo, dili nga maalaot nga dili maayo nga dagan, gusto gayud niya nga maayo kadto. And if dili lang igo ka sa pagtuo, buhaton po nimo kay mo kanay katuyuan sa Ginoo ug nagresulta ka na og matarong
pagkamatarong, pagkabalaan ug gihingpit imong binuhatan. And tapuson kini sa pag-ampo. Ginoo Lord God, salamat Lord God sa pulong nga imong gipaabot diri kanamo Lord. Salamat Lord God nga kadto Lord natisok kadto Ginoo sa among kasing-kasing ug makinabuhi kadto Lord. Tabangi kami Lord God, kay ikaw gyud Lord God ang anak kanamo magagiyag Lord. In Jesus name we pray. Amen.